So guys, ready na mga guys no para ngatumi sa kan kini baul kay May hapon mga lods. manguhamig kaning tilapia para idugang sa mong ihik kayo niyang hapon. So dana ang taga kini mga taga Tausan. Taga North Cotabato ta sa. Oh, kaning usa na taga likod na taga kani. Hello, guys. Malitbog sa Leyte ni. So siyempre di magpawahig din taga Cebu pod. Nalarga na may kay medyo hapon-hapon na. Kaya ready na tong atong ano to? Ano na tong kan. Bukag o kaning Muskitero. Oh. Idakop sa tilapia. Oh, sige. Bantayan niyo mga idol kay mangmuhamig tilapia dito no. Oh, padayon na sa atong tan-aw kay matong namig dito bukid. So, hello mga lods. Oh, mugi ka ni may magmotor na dito. Okay guys. Yung kay init mo ngayon. Oh, kaya ang driver na sakay na tong driver. Ito sa baba na mo dito kagutom. Oh, kagutom daw na. Mas pwede katipunan tayo mo tilapihan dito. Okay. Sige guys. So, tanawan ninyo mga guys, saan na mo pagdakop mga guys. So, muna yung among pambato dire. No, pambato ni sa mga magdakop og tilapia, boss. Bukuron siguro ng tilapia ni. Diba? Oh. Atangin ninyo ang atong video kung saan nila pagkuha sa tilapia dito sa fish pond. So, let's go na ta. So, let's go. So guys, hindi ka na may padong namin sa bukid. Oh, tara, kan driver dire. Tara. Let's go. So, paway lang ta. Kaya sila may una. Kurang toto ano gawas? Oh, una mo. So, let's go. So, tara mo, duha, kita na. Grabe mo kung rider guys. Paluparon mo ito kali. Ready na ni. Last na kayo. Yung pahaway na yung taga Malitbog po. Sabi sa bukag. Yung karkansi. Nga pag musitero, matulog siguro na ito. Pag musitero. Kaya din yung taga Malitbog. Import nga behind dire. Kaya taga North Cotabato. Taga Malitbog. So, dapat taga kuhan, Tausan. Taga rin, ako driver, taga Tausan eh. Siyempre, taga rin taga Cebu, relax lang eh. Relax rin taga Cebu. Video na ba? O, sabi yung Rivera, o. Ako sa, sige na ko marag. Sige, kuhan din sa mama. Kuhan ka sa tubahan ba? Ay nagdana no panawa. Uy. Kaya nandiyan guys nga, matungod guys. Ganda na ano. Tinmo dito. Oh, ate yan. Wala. Pagtalikod dito na ko. Kadang ko na kayo mga kahoy dito guys, sama guys, oh. Oh, nara 3. Oh, uban ka, may uban, tumubo uban. So, doon na ta guys. So, doon na. Kadang ko sila. Oo, nilibay ka dito sa landong. Pampalandong ko guys, tara. Siyempre, dito ka. Dito na kutob. Kaya dito ka dito. Dito ka kutob. Tara. Okay. Oh, siyempre, huwat ha. Okay. Leader ba? Sa leader. Oh. Oh, takong sakyanan rin. Ano ba ito? Iba niya. So, dito tipas mga guys ha. Maray daan dito padong dito sa among luta dito nga naay nga pispan. Oh, dara. Apte kanin taga Hilongos oy, taga Malitbog. Ay, jeep ndiri. Taga diri diri nga kan. Jeep. Sabi na to. Oh, sige nag-driver na sa likida. Wala mo balik? Wala mo. So, di may magdugay mga guys kay hapon naman. Palis na. Oh. Di ba magibuan? Di dagan ang tubig, gibuan man. So, lakawan rin naman diri guys kay di masuon sa motor. Ya. Ang leader naman dito tanas na no. Di man masuon diri ang motor nga guys kay di sud man kayo. Maglakaw ni. So, sulod na dali dapit sa mga lasang-lasang ha, pero di may pingon nga lasang kayo. So, lasang-lasang rin mga guys. Dahil dito, bukan? Tara, dito dito. Manikanan dito, man. Ang diya magkaroon na hard. Boy, tayo dito. Labong dito ba kung ano? Dahil labong ba? Dilibit. Ano dito pa niya? Ato. Di na magin dito. Dito sa di baul-baul ng gamay. Diba? At ito lang nahoy ko. Apat ka punuan lang. Wala sa di ka kaibot. Iabot sig samsam. So guys na yung mga host diri guys para kami. Sabi ni sa tubig. No? Gripo. Patawag dito sa Naman yan daan naman karaan mga guys. No?
nakawa na gawin mga guys kaya na may daghang kang gamot, daghang kang batko. Di gyud ta maka agi mga sakyanan diri or motor. Nakawa na gyud. So kini atong kini mga guys. Kini siyang taga Malitbog. Muni usa po ni ka vlogger. Ayaw kalimot sa pag follow siyang page. Si Nelson. Follow please. Sige, ready. Unsay page mo? Nelson Munis. Nelson Munis. Ayaw kalimot sa pag-follow. Katong unahan dito. Si Sunny Elmido. Ni Elmido mo to yung page pod, pagkibalo pod. Nga vlogger gikan Cebu. Mga tilapia. So manghihag yung manguhag yun may og tilapia mga guys kay dugay-dugay na ko kuha diri sa tilapia no. Kay pag arin ako kuan pa. Kanang gagmay pa kayo. Batas dito guys. Huni. Pero dol lang. Baktas tag pila ka kilometro, awan mo lang ni ka kilometro. Murag mga 200 meters ra guni. So hanggang kay wa tamaan mga guys. So na mga tanong diri guys, tanong guys. Rambutan guys. Rambutan pinya, lubi. So wala mo ni. May hinog pinya diri guys. Nanghid tos punuan guys. Para ba? Hangak-hangak pod. Parang among vlogger na punan sa Cebu. Muli sa kita ng papa nga dili karon daw. So shout out guys. Shout out. Dara ko. Ano guys, gawala mi sa among atuan guys nga. Mga tilapia. Talagang pinya diri guys no. Gagmay lang siya kay sagbot. Sagbon ng tapihan guys. Pero kung ma-inluan siya guys, murag ko ni siya. Murag kong bunga. Huwag mga bunga man. Sagaran mga mungang pinya mga guys is mga mayo. So, kung na may bunga, tagsa lang. Nga na ta sa mong yuta guys no. So, dirita. Dana. Wala na yung napita guys. Hato ganito ako, ano kay dito. Guys. Padong na ta sa pispan guys. Muni ang mong daan diri sa una guys no. Ambugon kayo guys. No. So maghinay ta diri. Muni ang mong baol sa una guys no, na himo ng libon-libon. Ano mga lubi. Dagko na kayong lubi mga guys. Mga pinyahan. Arita diri. Ang pispan guys, to dito sa ubos guys. Tama dito ang pabor sa tubig guys. So dara among durian diri guys. Durian na mo diri. So medyo dako-dako na gyud ang durian na mo diri no. So mamunga guys, kanawa muna among durian diri. Muni agi payagan di sa una. Dira man nagbalay sa una dinay kapita. So gagmay pa ni sa una. So daghan man yung durian sa una, asa ka uban. Wala. Diri ta. Muna ako mga kauban diha Rambutan. So rambutan na bijangas. Jangan sa. Rambutan. Ano ay bunga. So ang rambutan bijangas pare-pareha mo dahon no. Tawa mga guys. Mo ni ang rambutan gyud. So na mga native ni diri guys lasang. Pas lasang wa pa na to makipi guys. So ato ta dito na tanong din sa nang santol, asa ka tong santol. Buhi pa ba ka mga guys no? Ito santol akong tinanong din guys. Na pa ba ka? Buhi pa ba ka? Medyo ano, sagot-sagot ng gagamay. Dinhan to napita guys, diha to napita guys ang atong santol da guys. O baka to mamatay guys no? O baka to nila mahabas nila o masunog. Nagawa mo kong kita. Asa na masantol dire? Nawa na santol? Ha? Ay pamutol din mo? Amo gadabo. Masantol? Haman. Na. Modern nga wari guys, kaya naputol ko ng mga santol dire. Dara nga mong rambutan guys, kaya rambutan ni guys. Apa dito? Mga rambutan guys. Kita mana guys? Rambutan guys. Tadi apa dito rambutan? Kananglan to ni kinuhinduan ni. So makakita mo guys, ang native nga rambutan bijangas dara guys Kana. Kanang brown ba? Brown punuan. Pare-parehag dahon nga guys no. Dako na siya. Mo na native nga rambutan diri or bijangas na. Napa guys Kita mo guys mara siya og rambutan na bit. Pero bijangas na siya. Mo na native nga rambutan diri sa mo. Arita.
Doon na tayo diri guys sa pispanan guys. So, manindahan naman guys. Manindahan diri. Oh, sayang kang pinya guys, wala na bunga guys oh. Kot-kot na. So, wala lagi ko kakita sa kuan guys kaning kuan gud santol. Putol gyud namatay na siguro. Ano, bunga guys lubi guys ha. Ha? So, na. Kita mo na guys. Okay. Hapit ko ma-slide guys. So, dyan na. Kita mo na guys. Muna yung pispan dali guys. Oh. So, kaluwang pa dito ah. Oh. So, tanahon na to guys. Tanahon. So, lawong ba kung nilipita. Dango guys. Dango. Oh, lusutan din nilipita. So, dali nilipita guys. Sapa na guys. Oh. Sapa na ah. Dili di sapa dali guys. Oh. Naman pispan rin naman guys sa bukid guys. Ha? Ay. Na. Daghang kay isda guys gagmay oh sa lawom. Hindi makita kay medyo lubugon. No? Lubugon ni siya tungod sa kaning daghang kayong tilapia. So medyo malubog ni siya kay iniglangoy niya malubogan. Lawom po ni dapita guys, lawom po ni. So muna mo balay-balay di ano. Kaya siya. Oh, tambo kayong gabi or starring oh. So dito sa kaluwang pispan. Dala mo wonder guys no. Kakao. Guys, ada kakao guys. Kakao. Naboro na, takatuhog. Dito sa kakao. Di ka basa ina lang. Sama vlogger. Oh. Nang doon yan dako kayo guys. Ikaw ang vlogger, ikaw matabok diri. Video ni boy. Ako ra video. To. Tatlo tayo manong. Taro ka niya. Kami di ako na mo kuan dito guys. Kini mo sawom dito sa kuan pispanan. Hindi man yung mosquito. Ang atong buhaton ni guys is steady na to ang camera diri. Oh, malod. Ang video ta. Mabasa ni hong ka. So na. Andam na ang atong Tingnan mo kung video kay. Tara. Oh, may. So hello Lods. Ngato ka. Hat. Dili sa. Di ilargur diri. Dili kani para mo sulod. Daga? Sa. Okay, diri ko. Diyan namin diri sa among So mga lods, diyan na. Mga may isda mga lods sa among pispan mga lods. So yan na to mga lods o nabugod na yung mga sudin yung mga dagko. Kaya kasagaran gyud din yung mga lods, gagmay gyud mo kita din ba. So dire ingari skin na prong. So mga lods, na mga lods. Atong tanawon og makakuha mo kita din yung isda. Ani, tamok sulod. Sige, dire ipagkuanan ko. So, tanaw na to mga lods. Kuan pa ingari pa ko. Tanaw na to mga lods og nabagoy kuha ng mga lods. Kagmayon man. Di ingari to nga. Kagmayon man. Yan, nanupad. Gawa na. So, itong tanawon mga lods, og nabagoy mga nakuha mga dagko mga lods. Kagmayon lagi. Wa may kuha dagko. May rin. May usa. Saka na, puyo na usa. Pili anak ko. Ba dito siguro ba? Balik. Balik na. Balik. Wala tawahan mga lods. Kay murag wa ta ka kuan mga lods. Wa ta ka simpo sa asag karghanon ng isda din mga lods. So, dito sa unahan. Kay basin dire unyag na ay dagko. Dito. So, sige dire. Tong suwayan dire mga lods, og na ba? Di man ta ka kuan diha. Sige. Dire dito ta nagsugod sa kuan. Dito mo nagsugod sa kuan. Hawa sa dading, isa diha. Ay tog tugawa diha kay ngana mo utro. Bayan ka dito. Oh, balhin. Sige. So mga lods, dala dire. Wala dagko kagmayon. Dito ko sa diha. Wala. Ato. Minusa ninyo ay. Kagmayon boy. Dito ka dito, David. Isa ka rin. Dito pa may unahan. Kani din yung mga banda din yung area. Pasok mo dyan sa labi yun. So na mga lods ang kuha. Ibalik na dagdag Dito da parong dire ba? Ngari ka skilid ring. Diri kang kilira. Ngari sila parong ngari. Na ito lagi kuan man diha. So diha ka dapat ring. Ngato kaya ngari ito ikuan ni butang ato dire sa skina. Inat ang ilawom, ba't nakalusot pa sa ilawom? Wa? Kinanglag ito ikuan ang ilawom karong mo. So sige mga lods, data. Sumayan na to din nga banda kay basin na dinig mga dagko. Ay medyo gamay-gamay gyud tong nakuha dito sa unahan ba. So direta banda. Tanawon mga lods. Tana dito bangi ba? Sige dire. Bira mga lods. Sige bira. Anong tanawon mga lods og nabagoy kuha ning diha kas tunga ang tadring.
Sige pa, diri sa kuan. Ingari pa. Sige, tanawan mga lods. O, nabagay kuha mga lods nga ko. Napakay-sud din siya, o na, wa ba? Wala? Why dagko boy? Tanawan mga lods eh. Isa lang man. Gagmay ka sa garan boy. Gagmay ka sa garan. Gagmay man mga lods. Kanang bukra. Dito, utrahan na to dito. Isa lang ka buk. Wa ta kasakos na dagko ba? Kusog na kayo mo, kuan. Tektek. Hato bagay ito ingon. So yan. Bisa naman tanong mandao. Hato na pa iskina dito. So dito tayo unahan mga lods. Basin baka kuha to diri ang mga isda. Medyo wala pa inakuhang dagko mga lods. Ilang buo ko lang. So tanaw na to diri mga lods. O naabag yung diri. Tanaw na to diri. So diri ta nga banda nga kuan. Sige. O diha ka ring dipita. Itarong ilaw masig bukas na ba nga dili kasulod. Makalusot ang kuan. Kita ni pala ka bulan ito. Wa ti herbis bangi dinhi herbisan na mo dinhi ah. Dito ta karon mahalawom. Basta nahulot siguro to kay herbisan mo mo dinhi malud sumarag ko. Dikit no, dikit. So dito sa bangi, laom-laom to siya pero nagi yung marag ko dito. Sige. Sige, katen. Ano tanong dang? Dahil katong una. Katong una kami nagdiha ko sa tunga. Ako. Ako. Nya dagan ang problema gagmay man. May mga lods. Ito ang tanong sa dako mga lods. Medyo gagmay gito kuha ron ba? Wala lain. So, dito tas bangi mga lods. Balik. Di ko na gyud ang tunga. Kay mukha pa mo ng tunga god. Katong kami dinhi, katong kami ren kami island kaya magi ko tunga. Si Aldrin das tunga ba magkuan. Magdasog dadang kuan ko atras. Sunod din ni bay. Sunod dito. Mukating mo gudha. So atong sawayan mga lods og Ayog. mukha nang ilawom. Wa may kasang okay tingga ni. Okay ni. Pero kadto kami kay ako das tunga. Papa og si Limuel to kami tulo. Ang buwangan nagsaging mo yo. So mga lods, tayo saging mga lods oh. Ba. Pwede na tubon. Ang buwangan na. Sunod lang ang gawin. Tanawon dari mga lods kung sawayan kay tulo pa atong kuha. Narihan kayong gagmay, lami kilawon. Nya si Manong kay di man makilaw, di na lang tanang gagmay. Kaya dito ta mga lods. Diri ta unahan. So atong tanawon diri og makakuha pa ba ta diri dapita? Ako na ang sawayan. Sige. Nakaha. Nay dagko dinhi gud. Wa man ni magipalargo tanan. Dili tanaw na to diri mga lods og Demo kayong kiliti. ikaw ko na ikaw sa babaw, hindi ba? Na? Ilain. Usara ka kuha na to? Gagmay man. Balik na gagmay pani way dagko ani. Dito dikit bay. So pikas na mga lods, kaya murag why kuha din, why swerte. Nagharbisan na to na din mga lods. Gagmay pa. Gagmay pa ang kalapya diyan kay harbisan kuno niya atong aging buwan. So balhin ta dito sa medyo lawom kay wato harvest. So tanaw na to makakuha ta og kaning dagko dito. So ta. Basta. Law bro ya. Ano pa tawag na? So ito mga lods. So diritas kuhaan mga lods, diritas bangi. So dinhi mga lods. Wala pa gud dinhi nakuha dinhi kuhaan. O pa rin na muna harvest dinhi pero problema dinhi medyo lawom-lawom gud dinhi mga lods. Lawom-lawom ni dinhi dapita. So ato naman yung kuhanon. Bro po nagkahoy ana. So asa man ta dapita? Asa mo magkuhan? Dinhi na nga to. Dili. Sara dagko. Diha nga to yun. Dili tamo. Sabi mo, mukuhan ko. Lamlam mo hari ay. Lawom-lawom na nga. Kita hawak. Ay na wala ba ko grip. Upo na grip mo. Okay. Ubot ang grip mo. Upo sa grip. Ubot sa ba? Uli ko. Ayaw. Di, magpagdala kang sinsen kay mga ulit ngayon to. Masing gumuntinday. Ayaw, masak na ko rin. Okay, lawom ko nung dito dito guys. So try natin kung asa po tong din. Tubig dire. Tay, makakuha ta diri og dagko. Dali na yun. Wa mo kuno ni habisi diri. Di ba? Dire, iski na. Oh, dito lang, dito. So, sige mga lods. Alang tanawon din na ba? Mo ba? Nabora din mga lods. Guys,
Kaya daw man sa unagon. Wala pa nila muna. Paano din eh? So atong tanawon mga lods, o kuha mo kita dinigdag ko. So atong tanawon mga lods ha. Tanawan na sa iskina. Sige, huwag man ka nakakuan, kalusot. So atong tanawon mga lods, o nabagoy tayo makuha din yung dapita. Kaya kung buhay makuha, ang huli ta. So na din malilap yung mga lods no. So atong tanawon. Sige, atong tanawon mga lods, o daplin dire, og nabay kuan. Nabagoy nakuha ang dagko. Pero kay kes ito. Kaya guys, Kagumay man. huwag man nakuha ang dagko. Ano ni boy? Nagdadak mo. Diyan sa dagko na. Pero tindagan ko. Tari to't kilid to. Hamag, ba? Diyan mo. Just ka tol. Ya, meron siya. Kagumay man. Gagmay mga lods, wag gapon na saktig dagko mga lods. Just makakuha ko nila. Tari to na skilid dito pita. Kana dagko. Ni. Medyo kuan dito mga lods ba? Kuan dito kuha karon ba? Pagdag ko lang. Meron na dagko din eh. Uwa pang mga. Ano ko din siya kuan? Wala man. Mamagit na ni. Kadong tagid. Asa mo dito? Dito gabi. Dito na pumagabi dito sa mga. Diri na sad sila mga lods sa kilid. So yan yung kinila og nabadinig mga dagko kay dito dapit medyo gagmay gud nakuha mga lods. So dili ta mga lods. So dili ta unahan. Itong tanawon mga lods og so waan ta ko diri dapit din no kay matugaw man ba? Ako nga nakatugaw din dapit ah. So diri mga lods itong tanawon. O naabag yung dagko din mga lods. O guwa pang haani din mga lods, guwa pang hawata mga lods. O nang yung dagko din eh. Pero takasabot mga lods lagi kay layo man sa atong bay. Sangot man sa boy. Dito. Ora kalusot mga lods. Asa man dapit? Kadangat. Nabay ko ha? Pilang buok na lagi? Oh, di ba mo kasakop? Isa man lang. Sara dako. Sa wala oi. Kaya ako tuhag balik dito. Di rin ako kay mo hawa lang ba? Dali. Nag-ano ka lagi? Sagbot na dia, sagbot. Dito na po perong. Kilawon ba kilawon? Ay. So dire na tas kon mga lods. Sa luyo rata kay like kita nakaingon ko kakuha. Kaya naguna-una ta dito. So sige taro nga. Nga dili makalusot ha. Oh, tanawon to mga lods og makakuha ba ta din dapit ha. May murag ba may kuha. Nagduda jud ko ani nakalusot ni ba. Mular ko mo dito? Dili mo kuan? Pas eh. Na? Tunggu, mudol. So mga lods, tanaw na ito mga lods. Ha? Tanaw na ito mga lods, huwag na ito mga lods. Parang aligriya mga lods ako eh. Kaya mga lods, nakatambag ito mga lods ha. Ginahin na, nagkuha na. Apa ganito ba? Hindi kayo pakuha ng oras mga lods. Kuha ni Papa. Duha lang, tatlo, apat, lima. So mga lods ha, medyo nagmay ito mga lods. Okay. Ako na. Ano man yung kamera eh. Magkasta dire. Bantog na. Nananong. Ya. Napitkan man yung kamera. O mga lods ha, nagkuha mga lods. Nala. O dahil kayong gagmay. Pero libre na kayo. Kapit ka ba? Kayong dagko mga lods ha. Hindi na. Daghan na sa mga lods. O nagagto nga daw tayo nga. Ready na pa yung mga lods. Nanay ko rin. Yung mga dagko kayo. Ikaw reading pa? Wala ba? Ha? Na mga lods, itong kuha mga lods. So daghan dito ng kuha mga lods ba. Pili lang ng dagko. So kuha gamon ta mga lods. Sakpan gamon sila bisag asa sila kuan. Na mga ito na putas unahan. Ngari na punta parong. Kaya na itong kuha mga lods. Sige na mo harvest na mo. Milog-lawog. Oo. Kaya mo lami. Adag ko mga lods oh. Alam niya na sa mukhaon. Grabe oh. Wala naman, kuya. Nagtulog ako mga lods. So nang harvest may diri mga lods.
Makaon na naman. Mandag ko. Dilay, dilay. Oh, guys. Dagko kayo mga lods. Nakabok guys. Dagko kayo. Ikaw kayo. Ha? Pero bawal. So, balik na to sa tubig guys kay paliwaton pa siya guys. No? So, buhian na to. Ay, Dilay ba ni? na. Uyan na nigugo ato ni. Pero wala mga dagko. Kana na ko. Mana? Kita pa dag ko nila dag ko. Oh. Taka to sa. Dagan tong dag ko da. Unsa man din ninyo? Ibaon. Iba lang tag tilapia man yung mga lods. Medyo kuan-kuan pag siya. Dagan siya, gagawin pa lang. Daghan mga lods. Ano ya? Wala. Balik kagab. Balik. So guys, kaning mga gagmay guys, buhian na to ni guys. Buhian na to ni, pagko na to ni. So, balik ko tag ano ni guys kay kasi magkakaw ko tag ko. Pinaka pagkatag ko diri. Apa ni mahuli ang biya? Ingat. Sige, na may kahoy yung sang mata. Sige. Dili ra ko maghuwat kay pati ako ay nakaingon dito nga una mo ko. Ay mo balik ba? So dito lang unahan dapat. So na mga lods. Ngari na patang mukha na po diri kan tilapia. Diri tas unahan. Dito na po ta banda. Ya parang dito bangi. Arong makuha gani mga dagko mga lods kay gamay man na itong kain god musket. Di na ito makakuantanan. Di makakumudit sa area ba. So muna ay nag-abot diha. Sige, tanahon. Tanahon na ito mga lods. So diri ipaso diri sa kuan eskina. So mga lods, na mga lods oh. Mainan mo na ito mga lods kaya magkambak mo na. So kinahanglan gyud na ito nga ikuan dis ilawom marong dili makagawas. Oh. Tilapia mga lods. Tilapia walang kamatayang tilapia. So mga lods. Daghan kayong gagmay mga lods. Gagmay pagid mga lods kaya may tuwa-tuwa. So pagkanawan mga lods. Oh, di pa dito na to. May dagkuba na ba? Kada ko. Ayos na mga lods. Tanawa mo ito mga lods. Tanawa mga lods. Di na. Sige. Daghan na mga lods. Daghan tilapia mga lods. So pilihan na ito mga dagdag ko mga lods. Sako ito. Butang na. Mana na mga lods. Pilihan na ito mga dagdag ko mga lods. Kay di man tanang dagko. Gagmay mo daghan oh. Dahang gagmay. Sakto man niya kilawon. Niya kadili man sila mo kilaw mga lods. Lang size oh. Wala na? Gagmay kayo? Balik na. Dito ta banda na po, balik. Last hunat. Naganda na ba? Mga pulo sobra na to. So mga lods, buhay na ito na mga lods, kagagmay na. Paano pero tuloy na yung tilapia. So dito ta unahan. Gago dito ano. Tilapia mga lods. Diyan na ito na ibutang. So hindi ko mga lods, maghuwat. Tatanawin mga lods. Kaya gani haw dito na ko, nagdagko na dito. Gina na ta. Nato dito na ko. Din hingi nga way hardis hardis. Tawa ka, samba. Sige. So dari ka mga lods, huwat dari mga lods. Tungtung kan bato. Dito sa iskina gyud, dito ba tapil ba? Ladyo ra man gud mo magkuan gud. Ladyo ra mo kuan. Bukas ingat to kay nas daplin magkuan hot. Di ba? Kuto datil. Dagmay din anak ko oren. Ara orange. Oh, sige gini oren. Merak ko. Gada ko. Merak ko. Ara. Oh guys, ako. Ginahap. Ya ba? Merak ko. Ibaw gamay karong dili ma. Oh, merak ko mga lods. Ya itu ilan. Maura. Maura na kontak ko. Kasagaran dagmay. Dagmay kay kadaghanan dagko. Lagi na rin. Wala lagi. Oh, ito. Regular. Pero na mga lods. Ayan. Bye-bye. Pila size dito. So, takda mo to. Sige. Okay na.
Inita eh. Nga mga lods oh. Uy, isunod na. Ha? Isunod balik ko. Isunod. Orange. Mga lods, gamay-gamay ra tong kuha mga lods. Ha, tanaw na to yung kuha. Nabagod. Murag kilang buok lang itong kuha. Kaya medyo Come on. Ready pa? So. Ha? so manghipos ta mga lods kay murag gagmay man, wa may dagko. Murag hapon na mga lods oh. So, mga to guys, ang atong nakuha guys, mga gagmay pa man kasagaran. Uli na may kay gagmay pa man. Di pa makuha ka tanang tuhod. Alibat ko mo kan dito. Di masakop sa pukot. O sakto na siguro to. Laro may masugban to ginagmay ba? Si to na sa San Pedro. Mag-Arthur lite. Uwat na dire, shout out naman dia. Kaya shout out sa gusto mo pa shout out din ah. Buba ko no dada. Tiga buyog lite. Ay naman kay Loloy. Gamit dire. Go. Oh. Enjoy kita sa pagpangawag tilapia. Dito ano ta kuha. Naghanap ba? Nakapakasilota sa kubag ba? Ano na boy, dito mo. Kuha na. To, muli na ta guys. Ano lang to kukuto ba tong video kay medyo hapon na madali ta buto pa tapos balay. So, daghang salamat sa inyong pagtanaw mga guys. Paki-like and share itong video. Oh, pakita din ko na itong kuha dito mga guys. So, tanaw na to mga lods. Okay, puspos. Ikaw na bahala diha. So, dire. Ano tanawon mga lods ang kuha. So, dagatong kuha dire mga lods. Ha? Nilaw ka nagtarong? So, dagatong kuha mga lods oh. So, darubay ka pa mga lods. Makasugbag ka punta ni mga lods. Okay. So, okay, thank you mga lods. Muli na mi.